Life is a beautiful journey that is meant to be embraced to the fullest every day. Apan dili pasabot nga pulos na lang kalipay, kaharuhay, ug madagayaon ang kinabuhi. Usahay, adunay kasakit, daw mubira kanimo paubos, kung wala kay pagsalig sa Ginoo. Apan kun ang tanan imong gisalig sa labawong makagagahom, uban sa imong mga pag-ampo, sure ko nga imong malagpasan ang bisan unsang babag nga mosulay pagbabag sa imong agianan padulong sa unahan. This is how we live life, and we should always remember that life is a great gift from above. Ako si Joanne sa Rigumpaan Tasuda para sa Oroqueta Sikat. Lucas 1:37, nothing is impossible with God. Naagyod siya kanunay magpataliwa bisan sa amo ang dili lalim. Munang gipasalamatan ako ang Ginoo nga sa hinay-hinay gyud mi nakabangon. Mao kini ang bersikulo sa Biblia nga gihawiran ni Ma'am Bebs Maisog. Human sila nakasinati sa dakong pagbaha tungod sa shear line nga mihapak sa Oroqueta City niadtong December 26, 2022. Ang shear line usa kini ka klase sa lakaw sa panahon. Diin dinhi magtagbo ang bugnaw ug ang init nga hangin nga dala sa amihan ug gisugat sa init nga hangin nga gikan sa easterlies o gikan sa Pacific Ocean nga maoy hinungdan sa kusog nga pag-ulan ug pagdaglugdog. Pagkilat nga maoy hinungdan sa pagbaha sa Misamis Occidental, lakip na ang dakbayan sa Oroqueta. Din usa sa grabing napiktuhan niadtong higayuna nga may resulta sa paguba sa daghang kabtangan, kahumayan ug mga infrastruktura ug adunay pipila ka mga kinabuhi ang nakalas tungod sa shear line. Usa na si Ma'am Bebe Maisog nga taga Tabuksor, Oroqueta City, nga nalukab ang iyang balay ug naputol ang dalan sa iyang atubangan, nga nagkutay padulong sa San Vicente Bajo. Dako kayo og kadaot ang nahimo sa baha sa iyang pamuyo. Lakip ang iyang gipasahirong multicab ang gipadpad sa dagat ug nalubong sa balas nga hangtod karon wala na nakuha pa. Ang naasoing multicab usa sa panginabuhian sa iyang pamilya. Gani siya mismo mibati na og kalisang. Ilabi na nga muulan na usab. Halos di niya makaya ang nahitabo sa iyang pamuyo niadtong panahona. Maot nga gitapos nila ang tuig 2022. Sa pagbaha, dili lalim ang among gibati. Sa kahadlok o unsay among mga nasinatian nga dili gyud amo malimtan. Kadako kayo sa among damage, mura na tag mawad-an sa paglaom, pero salamat sa Ginoo kay Apan mas mitigbabaw ang pagsalig ni Ma'am Bebs sa labawong makagagahom kaysa ma-discourage ug mawad-an sa paglaom. Hugot siyang nag-ampo nga matabangan siya sa iyang kahimtang. Gani emotional siyang nagdumdum sa nahitabo. Nga kun wala siya'y pagsalig sa Ginoo ug walay tawo nga mitabang kanila, dili sila makabangon pagbalik. Samtang iyang gipasalamatan usab ang gobyerno ubos sa leadership ni Oroqueta City Mayor Lemil Merck M. Acosta sa madaliang tubag sa ilang panginahanglanon. wala mi pasagdahi sa gobyerno nga napadali gyud ang ang tabang namo kay pasalamatan ako si Mayor Lemuel Merrick Acosta, sa Engineer Subong. Sila gyud nagtambak nga wala gyud mi nila pasagdahi nga dili basta-basta ang ang gitabang namo kay kadako kayo sa among damage, mura na tag mawad-an sa paglaom, pero salamat sa Ginoo kay gitabangan gyud mi sa gobyerno. Salamat kayo, Mayor, sa imong tabang nga imo gyung napadali ang pagpatambak sa maong mga bato. Kay grabe gyud kayo to nga tabang Mayor, kadako kayo sa dili mi makahimo sa amo ug sa amo lang kaugalingon, dili mi makahimo. Apan salamat sa Ginoo nga
naakay kasing-kasing nga matinabangon. Ug iya usab nga gipasalamatan ang iyang igagaw nga mitabang nga mahatagan sa katumanan ang iyang pangandoy nga makabaton og usa ka kan-anan. Pasalamatan ako ang igagaw, Jimboy Damunsong nga usa siya pod ani nga kaabag namo ani nga pag hinay-hinay, at least dili kaayo migyud nakabangon, pero nakita ninyo karon ang among gipangandoy sa una nga before sa baha na may mga plano nga mag-business mi. Nakita ninyo sa among likod, mauning niya ang among business, mauning akong igagaw usag yun siya nga nakatabang ani nga business, Burgerplex, mag-business o kan-anan. Karon hinay-hinay yun ming nakabangon. Hinay-hinay yun nga kabangon, uban sa tabang sa panggoberno. September 18, 2023, giablihan ang Sisigan House and Burger Place sa Purok-Size-A, Tabuksor, Oroqueta City. Gahapon, September 18, unang nagpasalamat ko sa Ginoo nga bisan sa daghang mga pagsulay, daghang mga hindrance sa kinabuhi, pagsulay pinaagi sa mga pinansyal, apan ang Ginoo nag-supply, nagtubag sa tanan. Ako pong gi-invite ang mga katawhan nga moari mo mobisita pud mo sa amo ang area sa Tabuksor, Purok-Size, sa Sisigan House, Burger Place, residence of Danja Marie Maisog M. Peterson, uban sa akong mga igagaw, Jimboy Damunsong og siyang asawa nga si Cecil Damunsong nga maujod usagyod ani nga nakatabang. Nagsugod na ang katawhan nga miadto sa Sisigan House and Burger Place sa Tabuksor. Lamian ug aduna kay daghan nga kapilian. Sa ubos ug makatarunganon ang presyo. 99 among price, only rice. Makapili lang mo naman sa Facebook page o mo bisita gyud mo, moari gyud mo. Kay aron makatilaw pud mo sa amuhang templa, kay mga lindot pud nga kananan uban, pero sa among templa pud makatilaw pud mo. Mensahe ni Ma'am Bebe sa uban nga hangtod karon wala pa nakabangon. Nga katong mga uban nga nabahaan, dili lang mo magpawalag paglaom kay na ang Ginoo kanunay mutabang nato. Na ang Ginoo sangpiton lang gyud nato ang Ginoo. Ato laging dawgon ang Ginoo kay ingon siya sa Jeremias 33:3, tawgon mo ako og ako tubagon ko ikaw og magpakita og mga butang nga dagko nga wala nimo mahibalo. Muna nga dili ta kabalo sa plano sa Ginoo, dili mo magpawalag paglaom bisan sa mga kaigsuunan, katawhan kaning tabok ug sa uban pang area sa pagbaha nga daghan pagid kaayong wala pa makabangon. Salig lang mo sa Ginoo kay tabangan ra gyud mo sa Ginoo. Diri nato makita kung unsa mamuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sa kinabuhi sa matag usa ka tawo. Apan nagdepende lang kini kung giunsa nimo pagdawat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ang Ginoo nagamit og tawo aron matubag ang imong gitimuha. Ang importante, mosalig kaniya ug magbuhat ka og mga butang nga mahimaya ang atong Ginoong Hesus. Remember, hard times always lead to something great. God bless everyone. Ako si Joanne sa Rikumpanta Suda, moingon kaninyo nga daghang salamat sa padayon ninyong paglantaw o pagsunod sa Oroqueta Community Channel. Basta Oroquetanon, sikat ka!